Kaigsonan og mga mahal lamong tigpaminaw ning tungod karon kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit nato sa pagtimbang-timbang nining mga kamatuoran makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitulo ni Master Del Caramo. O kung aduna may mga basahon o referensya nga gamit dili gigamit aron sa pagsupak sa Biblia o kini ang pagtulunan PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O nining tungura karon among mainiton nga pagpangamustanos tanang makaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit. Kumusta kaninyo labi na sa mga chapter president ka nag-abaga, nag-angkon sa radio station para maialagad kining maong programa. O kumusta usab sa tanan ng mga membro sa PBCM diri sa PBCM compound? Kumusta sa tanan nga naa sa makugihon sa paglahutay sa atong pagtulunan? O sa mga kaigsunan diri sa Villanueva, kumusta kining tanan? O diri dapit sa Taguluan, labi na kang Brother Jerry Edkila. Kumusta, Brad Jer? O diri dapit sa Taguluan, no? Sa Natumulan, Taguluan sa Miss Oriental. Sa tanong makaigsunan diri, kumusta kanyo? Labi na kang Adin, no? Nga chapter president diri sa Taguluan, Adin Arias. O sa intero sa Cagayan de Oro City sa mga kaigsunan o sa mga nagsunod karon, kumusta kaninyo? O dili nato pagkalimtan sa tanan nga mga membro sa PBCM ang atong obligasyon para sa atong pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O salamat usab sa kang Brother Jis Salazaro among nadawat ang imong gipadala gamay nga kantidad, no? O dili karong tungura paila pa ang kauban pang ibanghilista. Kumusta mga kaigsuonan ug mahal mong tigpaminawan. Kiniusab yung ibanghilista Brother Raimundo Ribas magapagig-uban kaninyo karon sa tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ihatag ko pa kamo sa uban pang ibanghilista. Kumusta mga kaigsuonan ug mga mahal nga tigpaminawan kini karon ang inyong alagad ibanghilista Brother Marcial De Leon makiguban na usab kaninyo nining programa sa pagtulod ng PBCM ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, magpaila pa ang kauban pang ministro o ibanghilista. Kumusta kaninyo mga higala ug mga kaigsuonan sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ibanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalingog dining 30 City na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag Domingo o aduna usab matag adlong Sabado sa inyong pagpatalingog. O kumusta kaninyong tanan nga nagasunod karon ining takna sa inyong pagpaminaw sa radio ug sa paglantaw sa ato ang Facebook live sa Facebook man ang atong programa. Kumusta kaninyong tanan? O sa tanan ng mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini og PBCM General Conference or PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busog gihawag ang tanan ng mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Sabado mga kaigsuonan duha ka hugna. Unang hugna mabati alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug mabati usab ang ikaduhang hugna sa alas 6:30
ngadto sa City Media ang takna sa kagabion. Live sa Facebook ang atong programa o gitagaan kining kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro, Brother Davey Resaba. Og usab ang nagahatag og pag-sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa. Mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan. O kumusta usab dinhi sa Cagayan de Oro City sa atong mga tigpaminawan ang atong programa. Mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Radio Ronda. Matag Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlong Martes ug Huwebes. Alauna media ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dapitan City ang atong programa. Mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi ning maong sibihan sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio. Alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntaon matag adlaw Domingo. Live gyapon sa Facebook. O kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa. Mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa RPN Dixkidi Radio Ronda Dipolog. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kagabion matag adlaw Domingo. Live gyapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City ang atong programa. Mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlaw Domingo. Duha ka hugna kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtuhon. Ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 12 ngadto alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ug makita sa YouTube din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ug gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Atong gikumusta ang atong mga tigpaminawan nga mga kaigsunan dinhi sa United States of America. Kumusta kaninyo Sister TCE Kulihat o ni Sister Lily Patterson, PBCA member. Usab, kumusta kanimo Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBCA member. At usab nga gikumusta ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramel G. Carion. Nyadtong gustong magbarangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita ninyo sa screen, 0917-811-8882. Ato sa nga gipahibalo, labi na sa mga kaigsunan, ang atong mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Busa, kuha na kamo og kopya niini, available na kini dinhi sa ato ang central office dinhi sa PBCM Compound, Barangay San Antonio, saan Misamis Oriental. Ato sab nga gipahibalo sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM nga kining kanhi ministro ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo ang iyang hulagway sa screen. Ayaw na ninyo kini tuuhi o ayaw na kaninyo patalinghoge kay gitagak or gi-expel na kini sa PBCM. Og kun aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ang walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O dinhigiyon na mga igalag mga kaigsunan naron sa pagisgot sa tema. Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Alang sa tanan no nga mga nagsunod dining atong gisibiyahan karon nga radio. Kumusta? Balik ko nako. Kumusta kaninyong tanan? Ang ato karong pagaisgutan Brad Raimundo, Brad Marcial, Brad Ron, ang gisgutan ang kaluwasan ba sa tao, ang bagong langit o bagong yuta sumala sa Biblia, part 3 ni series sa part 1 anto. Ngano nga ato kini nga gipadayon sa pagisgot, sanglit mauman kini ang gisgutan pod sa ubang relihiyon. Og diri pod sila nagkopya ang mga nibulag na sa PBCM Brad Ron, sila si Hermenes Macarayo, si Danilo Nakwa nga nagtukod sa padim. O samtang ato kining pagahisgutan, ato usang pangamustahon Badron ang mga nagapangutana kanato o ilabi na usab kung asa mabati ang
tubag sa buot nilang gikinahanglan nga atong pagtubag sa ilang pangutana, Brother Ron. Okay, atong pagkabasahon o kumusta kaninyo mga higala nga nagapadangat sa mga pangutana. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una mao kini si Efren Anino Guhilde, ang ikaduha mao si Boy Ortiga, ang ikatulo mao si Rigor Isalid Anyet dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ug ang ikaupat si Eliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikalima mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O kumusta kaninyo no? O ang tubag sa inyong mga pangutana sundi lang kay mabati ninyo kini sa inyong pagsunod dinhi sa sibihan sa RP Index KO matag Domingo sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kapunon. Balik kanimo Reb. O mo nang among gipahinumdom nga ay mo ka balaka kay di namon kalimtan ang pagdubag. O balikan nato ang atong pagisgutan karon Ron nga mo'y atong dadon nga topiko, ang kaluwasan ba sa tao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta sumala sa Biblia. Kay sa ato Ron ang gisgutan nga bag-ong langit ug bag-ong yuta mao na ang bag-ong mga katawhan sa panahon na sa Espiritu Santo. Og bag-ong yuta nga pagisgutan mo na ang bag-ong dapit din diha nahamutang ang bag-ong mga langit o bag-ong mga katawhan. Dili lugar nga ang gisgutan nga sa pagpamatod pa ni Hermoines Macarayo nga bulag na sa gitunlo ni Master, ay naglain man ni sila nangawat sa doktrina pero wa na magkadimao nga ang ila dawng kaluwasan dadon sila dito sa gitawag nila og bag-ong langit og bag-ong yuta. Tuaman kuno sa ibabaw Bradron og ang gidak-on niya na sa ilang pahayag Bradron. Katuloon ang gidak-on ining atong kalibutan, so hilabihang dakuha din na Reverend ang ilang pag-interpretar ni ng bag-ong langit nga tuas ibabaw tiyaw mo na 3 times ang gidak-on sa kalibutan. Og ang nakasuito na ang mga scientist kay nakita nila na gitawag na og super earth, pero ang scientist wag yung kabalo nga mo din ay dapit sa kaluwasan nilang Macarayo. Unya sa ilang gidaghanon labihang hugaka kay katuluhon guning kalibutan gani sa ilang dapit Bradron sa Danau, hugak pamgan nila sa Danau lang sa ilang gitukuran na. Wa malukop ang Danau pero ang gitagana sa Diyos para sa ilang kaluwasan dako pa sa atong kalibutan kay katulo man ni kadakon. Ug ang priba nini atong pamation si Danilo Nakwa nga gipangutana ni Hermoines Macarayo, ang presidente ug ang pundador sa PADIM o Chief Minister pagid Bradron. Atong paminawan. Kapatid na Dani, susuriin po natin sa banal na aklat. Saan po dadalhin ng Espiritu Santo? Dahil ang sanglibutan na ito hindi na mapakinabangan, kapatid na Dani, sa nabasa po natin na nagkasulat sa Biblia. Saan kaya dadalhin ng Espiritu Santo ang kaniyang mga lingkod pagdating sa araw ng paghukom, kapatid na Dani? Well, babasahin naman natin ang nakasulat dito sa ikalawang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 13. Ito ang nakapahayag. Ngunit, ayon sa kanyang pangako, ay maghintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinadhana ng tinahatanan ng katuwiran. So, dadalhin ang mga tao doon sa bagong lupa. Maliban sa binasa mo na nagbanggit na mayroong langit at mayroong lupa, saan pa po mababasa na nagbanggit na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay mo sa ID, sa lahat na ng BBM na kukuha ng ID? Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth, tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Sa Biblia, kung babasahin po natin, mayroon po tayong mababasa na dagdag sa Biblia na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay kayo. Kasi kayo ang naglagay sa dun sa ID, sa lahat na ID ng PEDM. Oo, mayroon tayong magbabasa dito sa Apokalipsis, sa Kapitulo 21. Ito ang pahayag na nakasaad sa Biblia.
At nakita ko ang isang bagong langit at ang bagong lupa, sapagkat ang lupa, ang langit, ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, ni ang dagat ay wala na. So, dahil ang sanlibutan ay susunugin, so wala na ang makatira doon, wala na matitira ng mga tao. So, yung mga sinugo ng Diyos o yung mga bagong ano niya, yung mga bagong niyang tauhan, doon sa Berdalin, sa bagong lupa, sa bagong langit, sa ibang sanlibutan. Atong nadungog, brethren, nga mas nahibalo sila sa ubang reliyon, brethren, kaya nahibalo ang ubang mga reliyon, brethren, pero ang ila pong prinsipyo, dadon po sa bagong langit o bagong yuta, brethren. Pero wag yun sila kaybaw nga ang gidakon, Katuluhon ang kalibutan. ang kalibutan. Mora po na'y pagkadiprinsya nila. Nakaron, agig pagpamatuod nga kining bagong langit o bagong yuta nga giingon nila, wala na diri sa kalibutan, pero magkanta, brethren, ato nang napamatudaan. Sa mga nangagi, kay matod pa sa pagtuon na to nga ang bagong langit o bagong yuta, ang giawatan nilang kanta, di mao, nangawat man. Di, dapat unta, kay ang adlaw haduol na nga managtigom kita lugar, niya, dinhi sa bagong yuta ang ilang gikopya, brethren. Di, kung magpamatuod sa Tagalog pa, doon man, di, dito, bulag sa kanta. Unya ang nakasulat diya sa atong kanta nga o kalipay, ang pibisim ang daygonta dinhi sa bagong yuta. Di gyapon mo salir ug musumada nga sila, bradon. Pero sa pagpangawat na nila, granting nga dito ilang gingog bagong langit ug bagong yuta, kung basihan na to ang kanta, bradon, pibisim gyapon nakabutang, bradon. Ilaman lang kung gikawat, wala na pibisim nga mabasa diya sa maong kanta. Nakaron. Kay giilisdan mag-PEDM. Oh. Wapod nila butangi, brethren, sa explicar na lang nga PEDM ang ipasabot nila. Nakaron. Tungod, matod pa ni Makara, ikaw man ang naglagay diha, mayroon pa bang dagdag, bradan, ikaw man ang naglagay sa ID sa bagong langit at bagong yuta, pero siya ni Karaw, brethren. Karaw kay ang ihan ni Dani, naglagay siya sa bagong langit o bagong yuta sa ID, pero siya po'y maglagay, magbutang nga iyang gikauras-kauras ang Biblia ba, iya makita bitong nagkaraw ang iyang kamot. Mura bag iring ba nga, nagkaraw sa inununan nga si sudan ba? Nya karon, ano atong pamation, Brad Marshall, Brad Raimundo, Brad Ron, ang pagpamatuod ni Hermogenes Makaray nga mutuo sila anang rapture, kay dadon na sila rapture man ang ilang kaluwasan niya itong patalinghugan. Muabot man kanang panahon na importante ang timbre sa Espiritu Santo nga siya ang motimbre ang Espiritu Santo. Ug ni anang mga panahon na gumikan kay ang Espiritu Santo man luluwas ay gikanta na. Gikanta na. Dugay naman ang gipakanta kanang gingon dunay bag-ong kalibutan. Mao po nang giingon sa Pinadayag 21 bersikulo 1 o si 2 Pedro 3:13 nga dunay bag-ong kalibutan diin nagpuyo ang pagkamatarong. Gumikan kay Espiritu Santo manluluwas, siya mo paibalo sa mga tao, asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na didto sa bag-ong kalibutan, busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Oy Makarayo, kinsa ka nang mastira ng imong giingon? Kay kung base sa kanta o awit, ang pibisim daygunta dinhiman sa bagong yuta, di man giingog didto dinhiman. Di ba uwaw kayo? Pero sa anadunggan na to gawas ni Alejandro Badera nga si Master ko no musulod dito, brethren. Naanapod ko no ni Hermogenes Makaray si Master ba, brethren, musulod. Kuya po si Master, brethren, kay malimot man na to. Unya, ako'y nagtudlo ni Makarayo, brethren, kita mo hinoy luwason sa ilang padim. Na niya, sa gisulti gyud ni Master, brethren, nga nakasulat diha sa atong basahon, nga sawa pa mubulag si Danilo Nakwa, brethren, kauban siya nga katabang niini sa pag-imprinta lang, brethren. Asa bagyod ang gitawag ni Master og ignuntag dapit nga para hawa sa katalagman dito ba dadon atong ilang gingog, dadon ta dito ba rapture ba? Okay, atong susihon kung hain bagyod ang
dapit nga diin maluwas ang katawhan ni Master. Sila sa padin magdalas nga lang Master. Unya, siyempre ang PBCM normal gyud nga mo'y modala pod sa ngalan ni Master nga mo may nagtukod. Ining maong basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Divine Master Tomas D. Sr. Muni ang katumanan sa gingon ni Master nga mabutang panahon nga dunay kagulingong basahon ang adapit sa Espiritu Santo nga ingog Biblia. Kining maong basahon ang principal author nini mga kaigsunan mao ang Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Iyang katabang makita man ang ngalan ni Danilo Tinacua. Kay nining panahon na wa pa man ni makwanggol god, na pa man ni katabang pa man ni Reverend sa paghimo nining mga basahon. Wa pa brethren ba? Wa pa makwanggol or wa pa maburingog ba. Unya makita po din ni Reverend mga higalag mga kaigsunan kung kano sa kini na print out na diha atong i-highlight ni adtong October 10, 2014. First printing. Unya, nasa ubos po, makita na to ang pangalan ni Shailani Computer Services dinis Barangay San Antonio. Anak man ni Mr. Nakwa, ining Shailani. Basahon ako ang mga tugon sa magtutudlo. Busabot ipasabot ni brethren, dili din na gisulat nga bag-o pa aron sagmon ng ilang sistema. Dili, Reverend, dugay na ni. Naapa sila ni ini dili sa pagtulunan sa PBCM. Naglain lang, so dili ni nga atong gigamit para nga sagmon sila. Dinis sa chapter 4 sa verse 139. Mura magbiblia lagi ni. Basahon ako ang mga tugon sa magtutudlo niya. Kamong mga mag-uuma sa kugon, ang ipasabot, sitio Barangay San Antonio, kasako maning kugon sa Barangay San Antonio, sitio maning kugon. Kinahanglan nga mo pauli mo diri. Ang ipasabot nga diri, diha na sa PBCM compound. Inig kahapon, og diri mo, diha sa PBCM, mga tulog, kay kining dapita, maura ang hawa sa katalagman matud pa ni Master. Tanawa mga kaigsunan o kaning nadala sa padim. Asa may atong patalinghugan nga diin nag-istorya og dapit nga hawa sa katalagman. Si Makarayo kadad-on dito sa gitawag New Earth, bagong langit, bagong yuta ang gidakon katulo ng kalibutan o kang Master. Si Master naggingon nga ang dapit nga diin matud pa niya nga mamauli gid ta inig kahapon. Mao gyud ang Barangay San Antonio. Pero ang hitabo karon imbis ipapauli sa Barangay San Antonio, gipanghakot was Danau, kinsa nang hakot. Ang pagtulunan nga gitukod ni Makarayo og ni Nakwa. Asa man kaluwasan? Unya ang ilang kaluwasan brethren dili sa Danau didto dadon sa ikatulong. Matud pa nila New Earth nga katong Super Earth nga kay rapturon sila. Katuluhon ka ang kalibutan. Kay i-rapture sila, kita mo na karon nakita nato nga ang pagpamatuod ni Master kung di pa ni sila buringog brethren, wa pa sudli ni og espiritu sa demonyo, kay ang demonyo brethren magsusupak man. Ang mga membro anak kumamati, klaro. Kinsa man day ng Master nga ilang gisunod nga mao man ni rason ni Master. Og sa Biblia gipamatud-an kay kung mayon siya nga mamauli mo kay kinirang dapita dinhi mo mga tulog kay kinirang dapita ang hawa sa katalagman. Gipamatud-an bagyod sa Biblia nga ang dapit wala gyud dito sa ibabaw nga giingon nila super earth sa ato ng pag-research brethren sa pagtug-an sa mga scientist niya di ra ba di ay ito mabuhian dito mga tao brethren. Lain ning ilang dadan sa mga tao kaluwasan kay wahinoy kaluwasan nagtug-an man brethren nga unsa goy kaluwasan ana nilang mga kawatan sa pagpamatod sa pagtulod ang PBCM. Ang Biblia ba, Brother Raymond? Bulag ba sa gitulo ni Master nga dirira naa ba nakasulat yun sa Biblia? Ito lang pagbasahan sa Biblia rin, sa 70 Adventist Bible, sa Isaiah, Kapitulo 32, versikulo 18. Yung natin nakasulat. Ug ang akong katawhan, magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan. Ug sa mga puloy-anan nga gawa sa katalagman, sa mga pahulayan nga malinawon. Matinaw. Sa gibasa ni Brad Raimundo, matinaw nga og ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan. Naday dapit berdon puloy-anan. Og sa mga puloy-anan nga gawa sa katalagman, sa mga pahulayan nga malinawon. Di tinaw ang gisulti sa imong gibasa ganina brethren nga diri rang dapita ang gitudlo ni Master brethren. Unya mismo pagyod si Hermogenes Macrayo og nimo pa brethren nga sawa pa maburingog si Dani, sawa pa pod maburingog si
Makarayo. Iyang yung gitulo. Oh. Nga kinirag yung dapita sa PBCM. Ang gisaa daw ni Master, mao ang hawa sa katarungan. Di gyud di ay dito nga matupre mituo mi anang rapture. Kinsang mastera ng imong nag-teach ni mo ana. Speaking of Buringog Reverend, mas mga ng mga naminaw nga hait man among gipambuhian sa mga ministro sa PBCM. Actually, biblical na siya kanang Buringog na sa Roma 11:8 ang Dios mohatag sa espiritu sa pagkaburingog. Katong unang hubad sa King James Version, Brad Ron. Ang pinadiyag tawag og na, ang Santiago tawag Jacobo. Unya kini pong speaking pod pagkakuanggol, medyo hait-hait pero biblical gyapon na address na sa mga taong wala nay hustong pagpanabot. Naman sa Salmo sa iyang kapitulo 94 bersikulo 8 sa Bibliang Kristohanong Katilingban. Busa ang atong paggamit niya na biblical. Alang niya adtong mga tao nga angayan pong tawgon. Nya to patalingugan si Hermanis Makarayo nga naburingog nakaron pero sa pa maburingog mo ni husto. Nga akong nakpo, diha ko musulod sa pagpasabot, diha na ko ipasulod ang Bangilyo, Master. Unsang gisulti, kagamiha ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa kundi imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat nagpabayan-bayan ang misyonarya, kagamiha gidakop ko ang istorya bisan kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira niingon siya sa diha nga kuan hilak nagampo, Master, tabangi ko nga makabiya ko aning dapita kay gusto siyang muipso kay muadto sa dapit nga wala didto adtong dapita. Now naibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master, daghang dapit sa tibuok kalibutan, daghang dapit sa tibuok kalibutan, kinirang dapit nga magpabilin tas PBCM gipanumpa ni Master hawa sa katalagman. Klaro kayo, Reverenso, sa kaganina nga ilang pahayag nga tuo sila rapture dito daton sa bagong langit kay tuang kaluwasan nito, pero sa atong nabatian karon way lain nga gitudlo nga dapit nga diin maluwas din hilang sa PBCM. Nasa man ang PBCM? Nasa barangay San Antonio. Nangugat ka tubangan sa mga tao makarayo sa pag-explikar nga ang tao magpabilin labang sa PBCM kay diha lang makaangkon og kaluwasan, asa may dapit spad Muna Brad Ron ba nga og sa gidak-on pa nato gipaus-us man ang pagpamatuod, Brad Ron. Imbis ang atua mauni ang gitulo ni Master nga dirirang dapita sa PBCM ang gisaad ni Master nga hawa sa katalagman mao man ang iyaha. Og sa ubos-ubos pa Brad Ron, iya man gipatasaan og kanang taas, Brad Ron, kabutonon pa mutungtong pa man siya. Kay tuwa naman dito sa ibabaw. Dito na kung gigamit termino nila para ang tao maluwas, di na ko dinhi niya. Karon atong nabatian, bago lang, dinhi, tudlo-tudlo, pang ubos, dinhi ragyod sa PBCM. Nakaroon, niya, kung magisgutag kaliwat sa Dios sumala sa Biblia, giun sa paghulagway, Brad Marshall, ang mga katawhan, ingon nga pagaluwason o kaliwat sa Dios sumala sa pagtudlo sa Biblia. Ulang bagabasahon ang nakasulat din sa may tatak 70 Adventist Bible sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 29 mo kini ang nakapahayag. Kay kaliwat man di ay kita sa Dios, nan dili nato pagaunaw-naon nga ang pagka-Dios may samag bulawan o salapi o bato nga minugna sa kabatid o sa pagpanganduraw sa tao. Atong nakita nga kay kaliwat man daw kita sa Dios, Bedron, dili daw paghuna-hunaon nato nga ang pagka-Dios nahisamag bulawan o salapi o bato nga minugna sa kabatid o sa paghanduraw sa tao, dili daw ingon yana. Pero unsay gisaad basta kaliwat, Bedron, sa Dios sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya basahon ako ang saad pagkakaliwat sa Dios diniriberin sa Biblia nga may tatak SDA Bible. Sa Salmo sa iyang kapitulo 25 versikulo 13 mao ning ang nakasulat akong basahon. Ang iyang kalag magapuyo sa kasayon ug ang iyang kaliwat lugar mga address ngadto sa katawon sa Dios. Asa man ang saad magapanunod sa yuta. Busa klaro nga kung magapanunod sa yuta, brother, ni ara diri. Wa man na igna nga ang gipanunod nga yuta bag-ong langit, brother, og bag-ong yuta. Nakita nato na hain pa ang gisgutan sa Biblia nga basta kaliwat
gisulti na sa Biblia, Brad Raimundo. Hain pagdugang payag sa Biblia. Itong pagbasahon rin sa Biblia nga Seventh-day Adventist Bible. Sa Salmo Kapitulo 27, versikulo 5, wala niya kasulat. Kaysa adlaw sa kasamok, pagataguan niya ako sa iyang puloy-anan, diha sa tabil sa iyang balong-balong. Pagataguan niya ako, ituboy niya ako sa ibabaw sa usa ka batok. Nakita na to, Bradon. Nga kaysa adlaw daw sa kasamok, doon naman kasamok, Bradon. Di man dato balibaran. Tinood. Pagataguan niya ako sa iyang puloy-anan, na di sa puloy-anan ang safety lugar sa mga kaliwat o katawan sa Diyos, Bradon. Diya sa tabil siyang balong-balong, pagataguan niya ako. Ituboy niya ako ibabaw sa usa ka bato. Mo na ang nakasulat nga gitudlo sa Biblia, Bradon. Nakaron, tungod kay maumanay payag, kung paghisgot niya na sa Biblia, kay taguan man, aduna ba'y paglalis sa mga tao, Bradon, diha sa ilang mga dila, gitudlo ba sa Biblia, Bradon? Gitudlo, Reverend, basahon ko gyapon ang Biblia nga may tatak SDA on Seventh-day Adventist Church din sa Salmos, yung Kapitulo 31, versikulo 20. Mo niya atong mabasa. Sa taguanan sa imong presensya, pagatipigan mo sila gikan sa mga hikay nga mabudhion sa tao. Pagataguon mo gayud sila sa usa ka puloy-anan gikan sa paglalis sa mga dila. Oh. Nakita nato kaysa unang ipayag balikan ta ang katong nakasulat sa Kapitulo 27, no, versikulo 5. Yun. Kaysa adlaw sa kasamok, di na adlaw sa kasamok, Bradon. Pagataguan niya ako sa iyang puloy-anan. Nga naman nga naay adlaw sa kasamok, tud kaysa gibasa nimo, Bradon, katong sunod niini mo na kay tungod kay gi-highlight nato, Bradon, pagataguon mo gayud sila sa usa ka puloy-anan gikan sa panaglalis sa mga dila. Busa sa taguanan sa imong presensya, pagatipigan mo sila gikan sa mga hikay nga mabudhion sa tao. Pagataguon mo gayud sila sa usa ka puloy-anan gikan sa paglalis sa mga dila. Kay doon na may kasamok, Bradon. Eh kung kasamok, di na ay paglalis sa mga dila dayon. Kay unsa bay hinungdan sa paglalis dayon tungod sa kasamok, Bradon? Unsang matanga sa kasamok? Busa ang Dios nagbutang og safety nga dapit sa iyang mga kaliwat nga naa sa iyang puloy-anan, Bradon, og sukway sa giingon ni Makarayo nga didto sa bag-ong langit og bag-ong yuta matud pa nila rapture, Bradon. Okay, basahon na to, Reverend, kung sa unsang matang sa kasamok ang gisgotan sa Biblia. Dinhi sa Biblia gapon nga may tatak SDA Bible. Santiago Kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 2 gingon sa pagpahayag. Unsa may nakaingon sa mga gubat ug unsa may nakaingon sa mga panag-away diha kaninyo? Og yagi pangutana kay na may question mark. Dili ba mauman ang inyong mga pangibog nga sa kanunay nagakagubat nga anaa sa sulod sa mga bahin sa inyong mga lawas? Sa 2, adunay mga butang nga inyong tinguhaon, apan dili ninyo kini mabatunan. Busa mo patay kamog tao, og adunay mga butang nga inyong kaibgan, apan dili ninyo kini maangkon. Busa kamo muaway og makigubat. Kamo wala managpakabaton tungod kay kamo wala man mga muyo. Busa kadto diay mga kasamok, Bradon, sa presensya sa Dios ang iyang mga taon, pagataguan niya diya sa iyang puloy-anan Gikan sa panaglalis sa mga dila. gikan sa panaglalis sa mga dila, kay sa paglalis mo resulta sa gubat, Bradon. Tinoon. Tungod kay unsa daw ang nakaingon sa gubat, tungod anang panag-away, panaglalis pinagi sa dila, Bradon. Kay do naman kunoy ilang mga pangibog nga una nga nagakagubat nga nasa sulod sa mga bahin sa ilang mga lawas. Kay sa versikulo 2 nag-ingon man, do naman daw gyud sila mga butang nga tinguhaon, unya di man nila gyud mabatunan, Bradon. Busa mo patay nagtao og aduna nay mga butang kon ilang kaibgan, apan dili man nila kini maangkon, busa Muaway. kamo muaway og makigubat.
Sa ato nang nahibaluan sa tudlo ni Master Bradon, matubang ang kalibutan Bradon og ikatulong gira sa kalibutan kaya ang unang gubat First World War og ang ikadong gubat kon Second World War nahitabo naman. Busa paabuton ang ikatulong nga gubat Bradon sumala sa gipahayag sa Biblia og sa pag-ebanghelyo ni Master. Pero unsay hinungdan Brad Marcial nga naman na nahitabo ang maong gubat sumala sa Biblia? Ito lang pagkabasawan ang nakasulat sa Pinadayag, sa 70 Adventist Bible sa Pinadayag, Kapitulo 16, versikulo 13 ngadto 14. Og nakita ko ang nga diha sa baba sa dragon, og sa baba sa mapintas nga mananap, og sa baba sa mini nga propita, nanggula gikan nini ang tulo ka mga mahugang espiritu nga murag mga baki. 14, kay kini sila mao man ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Busa sa nakita natong gipayag sa Biblia kung anong naagyoy gubat Bradon tungod diay niini kay nakita man diya daw sa baba sa dragon og sa baba sa mapintas nga manap og sa baba sa mini nga propeta nanggula daw gikan niini ang tulo ka mga mahugang espiritu nga murag mga baki Bradon. Ya sa bersikulo 14 gingon kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro. Manglimbong ba Bradon ang uban magbuhat-buhat og pagtulunan milagro. Unya nga nagpangadto sa mga hari tong uban sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga manggawom sa tanan. Gitawag diay na og gubat na Bradon. Dakong adlaw na sa Dios nga manggawom sa tanan. Unsay puribas sa Biblia nga busa ang Dios kung aduna siya'y mga katawhan, adunay gibutangan niya nga dapit, safety lugar niya na. Sa Biblia ba, Brother Raimundo, giangkon ba nga ang gubat dili gyud kana iya sa tao, kundi iya sa Dios? Giangkon ba sa Dios, Brother Raimundo, sumala sa Biblia? Ato lang pag-awasahon sa Biblia rin. Sa Seventh-day Adventist Bible. Sa Kaduhang Kronikas, Kapitulo 20, versikulo 15. Ingon naning nakasulat, og siya miingon, pamati kamo tibuok Huda, og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem, og ikaw hari Hosapat, kini mao ang gipamulong ni Hiuba kanimo. Ayaw kamo kahadlok ni magmaluya tungod kay niining dakong panon kay ang gubat dili inyo kun dili iya sa Dios. Naklaro na to. Busa sa Biblia day nga daan pa sa panahon pa sa gisgutan diya kang haring Hosapat nga pamati kamo tibok Huda og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem og ikaw hari Hosapat kini mong gipamulong niyo ba kanimo? Sa una pa Bradron, ipamulong na. Ayaw kamo kahadlok ni magbaluya tungod dining dakong panon kay ang gubat dili inyo kundi dili iya sa Dios. Di kung Dios man ang nagbuot nga dunay gubat Bradron, di ang Dios po nagbuot og safety para sa kasiptihan sa iyang mga katawhan Bradron. Pero sa Biblia o sa pag-ebanghelyo ni Master, sukwahi sa ilan ni makarayo kay rapture man. Dito man sila ibutang dito katulo ka gidakon kining atong kalibutan Bradron nga sa ato nang nakita mao din na ang gitawag og super earth. Ang katingad-an labihang gamayrahan nila Bradron, pero ang butanganan sa kaluwasan labihang dakuha. Kita mo na baligtad mga mahalamong tigpaminaw og mga kaigsunan. Busa tungod kay ang Dios, siya man ang naglantaw Bradron sa kasiguruhan sa tao. Ang atong kasiguran wala nato na gihuna-huna. Dios na ang nagtan-aw. Ang wala maabot sa atong kaisipan, ang wala maabot sa atong nauna,
o wala maabot sa atong mga mata, Diyos na ang nagpahigayon sa iyang mga katawan, bradon. Tinuod. Unsay prueba? Ang prueba rin basahon ako rin sa Biblia nga may tatak SDA sa unang Korinto kapitulo 2 versikulo 9 mo ning atong mabasa. Apan ingon sa nahisulat ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan ni mosantop sa kasing-kasing sa tao ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Busa matinaw nga nakasulat na ingon sa nisulat ang wala makita sa mata lugar sa tao. Ni madungog sa dalunggan sa tao lugar, ni mosantop sa kasing-kasing sa tao. Ang gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Siya gyud ang nagpahigayon. Wala unta na nato madungog bradon o wala unta makita sa mga mata kung wala isulti ni Master. Busa dili gikan lugar na sa tao. Pero ang ilaha, wa man na madungog. Wa man na mosantop sa una-una sa Dios ilar man ng una-una nga dadon dito bradron. Tinuod. Ha? Kauban sila sa uman nga mga reliyon, di lang ikasakit kay nagkabulag man tag doktrina o pamahayag. Pero tanaw lang nato kinsa ang makapasibo sa nakasulat sa Biblia. Unya, kamo kung naan diha niya na, dili po ninyo ikasakit sa ubang reliyon, inyo pong timbang-timbangon. Tinod ba ang among gisulti? Nya, ang among diretsuhan pag siguro kay mga limbungaros maning dagko, bredon, magsuroy-suroy sa mga membro sa PBCM, gidala-dala ang ngalan ni Master kay kung but sabton bredon, ang iyang daladalahon, ngalan si ang Papa bredon, si kuan ba, Eusebio Macarayo. Kaysa material bredon, si Master, mauman akong amahan lugar bredon. So mo imong Mo'y gisangyaw. akong gisangyaw. Karon kay si Macarayo ang iyang O amahan. wala ta mangawat bredon. Tinuod, karon kay si Macarayo ang nagsangyaw man ay iyang amahan si Sibio man o Eusebio, mabuti yung isangyaw para dilitaw og kawatan. O ganahan pa siya, iapil na iyang inahan ba? Pagsangyaw. Nya, ipakita po na yun niya, mo ni akong inahan, nga akong gisangyaw, mo ni ang akong amhan, nga akong gisangyaw, kikita ba rin og natay mga referensya, ipakita man yun nato, aron, ang atong referensya ba rin, dili mahimong diferensya. Nakaroon, sa pagpatawag ni Master sa mga nagakalalain nga mga sekretary ba rin, gipasiuna na niya, nga gihimo ni Master nga ang PBC Palace kuno pag-abot sa panahon ba doon, mahimo na nga ingon sa Bermuda Triangle. Kay matod pas mga science ba doon, nga ang ilang kumpas o kanang detector ba, pag moabot diha, likayan gina kay kung masintro kanya na, suyupon ka ba doon, mabarko man o maeroplano. Buti pasabot, nga hilad ka ng dapita. Ingon ni Master, nga pag-abot sa katalagman nga ikatulong gira sa kalibutan. Si Master may atong gisundan niya na bradron. Mahimo daw ingon sa Bermuda Triangle kay ang tanang mga sekretary bradron, malalaki o babae, gipatawag ni Master kay gipatan-aw niya nga naay kaming nga eroplano nga moabot, iyang gipakita ni Master tan-awa gani og makatungod ba sila niini. Kay gipasiuna man lang to kapananaon ba doon. Ingon pa ni Perla Mansing, nga chapter president diri dapit sa Osami City ba doon, nga nibaliw-liw daw gyud ang eroplano ba doon, wa gyud wala ba mo tabok diha nga masintro nga mulabay siya ba doon. Og ang priba nini atong patalingugan si Perla Mansing nga muni ang tinod nga ebanghelyo ni Master nga gisupak na ni Macarayo kay naa magkakunos Master diya niya nila na makak na minus Master diya sa ilang lawas niya atong patalingugan. May buntag sa tanan ho, ilabi na kang Reverend, ilabi na kang Master, happy birthday Master, o ingon sa ako mga kauban ng mga chapter president o mga misyonaryo o misyonarya. Ay buntag. Ako si Perla Mansing, sa Osami City. Ang ako karon testimony mahitungod sa among pag-upi sa mga sekretary kaniadto, diha pa nga to ang office. Na aeroplano nga gadulong siya ang aeroplano ning gawa si Master ni ingon siya. Gawas mo tanang sekretary aron masaksihan ninyo ang aeroplano nga kadulong diri. Kon makatungod ba sila ining kapita? Tanawagan ninyo tanan.
Mao to nga pagtungod yun nga diha na napita ang eroplano. Napon si Master, gahangad po si Master. Ingon siya, tanawa. Di ba ni Balilo ang eroplano dito? Dili sila makatungod di aning napita kay niya ang atong Bermuda Triangle. Niya dire aning napita. Mao nga ni Balilo siya dito. Kay ari siya dire madisgrasya siya suyupon siya sa Bermuda Triangle. Kay niya dire ang kaluwasan. Ni adire ang inyong kaluwasan nataya sa tanang mga tao nga akong mga pinili. Muna si Master. Busa pag binutan mo tanan ng mga sekretary. Muna nga akong testimony ni. Nagdisulti ni Master nga ang eroplano nga wala din makatino dire. Nagsaksi gumita ng sekretary ato sekretary ko. Kay di arin napita ingon si Master. Wala ko nasayod ani napita. Ni ara dinhi ang inyong kaluwasan kitang tanan. Magtuog kita ni Master nga ni ara gyud ang kaluwasan diri wala gyud sa lain dapit ni ara gyud diri. Wala din nila ko kutob. O atong na dungog Brad Raimundo, Brad Marcial, Brad Ron nga dinhirig yung dapita takdo gyapon sa pagpamatuod ni makarayo katong pa maburingog mga mahalamong tigpaminaw na di mo mauwawa na maglain-lain mo niya inyong dadon nga si Master mauni ang nagtudlo na mo na nga man mga mahal lamang tigpaminaw katong wala pa may member sa PBCM mo to'y tinuod kay dili man to magsulti usa to ka chapter president sa Usamis uban sila adto mga sekretary kay ang nakita nila uban sa chapter president o sa mga sekretary bradon ang ipatan-aw nila sa ipatanaw sila ni Master nga dili gyud masudlan o malabyan lugar bradro. Kato pa si una pag abot na sa akto nga panon makita na din na bradro. Mo kana ang sistema sa pagpamugat ni Master. Gani sa mga reservist bradron kay sa una god ang mga membro sa PBCM diri sa Patag bradron gikuha man o ang mga membro na himumang reservist bradron. Sa diha nga nagpapasalida si Master gipatan-aw niya sa gubat. Og atong patalinghugan unsay gisulti ni Master human sa pagpatan-aw kanila sa maong gubat bradon. Okay. Atong basahon ang ebanghelyo ni Master nga ato nang naisulat bradon. Okay, atong i-display ug basahon nato ang ebanghelyo sa magtutudlo. Mao kini ang iyang mga pamahayag sa gipatawag ni Master ang mga reservist sa gobyerno pero mga membro kini sa PBCM diha sa palas. Gipatan-aw ni Master sa salida nga gubat diha sa plaza ug pagkahuman nila og tan-aw miingon si Master dili sayon loyno ang gubat. Pero karong gubata sa ikatulong gubat sa kalibutan dili na magdugay lahi na sa kaniadto kay high-tech na karon. Pero kung mahitabo na kana, wala mo'y labot ni ana, igo na lang mo magtanaw sa hitabo. So sama, nga nagtanaw mo sa salida sa sinis o sama ganina sa akong pagpatanaw kaninyo. Kita mo na ang isgutan ni Master. Ipatawag di ay ni Master ang mga reservist sa gobyerno pero kana sila mga membro sa PBCM diya sa palas. Ipatanaw ni Master sa salida nga gubat diha sa plaza. Og pagkahuman nila og tan-aw miingon si Master, dili sayon loyno ang gubat. Pero karong gubata sa ikatulong gubat sa kalibutan dili na magdugay. Lahi na kaniadto kay high-tech na karon matupad ni Master. Pero kung mahitabo na kana wala mo'y labot niya na. Igo na lang mo magtan-aw sa hitabo. So sama nga nagtan-aw mo sa salida sa sini o sama ganina sa akong gipatan-aw kaninyo. Sa ato pa mura ratag nagtan-aw di sa salida inig abot niya ng panahon na di kay matupad ni makarayo. Danon sila sa Espiritu Santo. Kinsa ka ng Espiritu Santuhan ng nagdala ninyong mga kalaya mo? Nga sa Biblia wa may Espiritu Santo nga mo rapture si Kristo na. Gawas lang og mag-ingon ni sila ba rin og kini bang gitawag og born again ba? Kana gitawag og oneness nga maura si Hioba mora nas Kristo.
maura po na si Kristo, maurang Espiritu Santo. Hmm. Bali-bali ba ang Espiritu Santo, maura si Kristo, maura po si Jehovah. Di kung maura to na, di ang Espiritu Santo mo rapture, na dili man na may tinudloan ni Master, kay nagtuo man tas tulo ka, tulo bradron nga gitawag og Trinity, Aman, og Anak, og ang Espiritu Santo, kada usa magkalahi, pero usa lang sa sistema sa pagka-Dios bradron. Di mo sumada tong ilaha nga, ang Espiritu Santo gyud mo oy mudala nila dito, pero sa Biblia, sa unang Tesalonica 4:16 hangtod sa 18 bradron, ang morapture kay si Kristo man, pero pasultiya, luwason kuno sila sa Espiritu Santo. Unya ang doktrina kay di na mobalik si Kristo bradron, kay ang Espiritu Santo may manluwas, nakabalik ginoon si Kristo kay ginugunan ni Makaray og ni Dani nga luoy may kini sila inigubat na. Una nag-release og pulo nga di kuno sila maun sa gubat, pero di ay hakuton ra pud sila dito gitawag og super earth brethren. Di na lang mo mag-release og pulong kay kanang pulong nga wa man ay pulos kay pagabot niya sa kasamok rapturon man day mo. Ingon ra ba panipas kuno. Wa ra ba magtudlo si Master anang hinambog ba nga panipas, pero mo na giingon brethren og way prisuhay brethren ni atong testingan og bugha ang ulo og motipas bigyan ng atong ibugha matay di gyud brethren di gyud motipas pero igna kanig di ato diyang pirmahan nga basta kamoy nag-ingon nga og kutsilyo man brethren og pusil ato gining i-testing og di ba motipas pag resulta mo sintrom gina brethren munang ay na lang mo kinapayas oy kay ang inyong pagpamatod baligtad na dinimonyo na nga pamaagi na karon nakita nato na si Master pagyud brethren Brad Raimundo Brad Marcial nagbilin gyud siya bugat nga pamahayag nga kung do na may magwawali dili ang padim brethren may pamation kung dili ang PBCM gyud may pamation unsay prueba ni mga malamong tigpaminaw na kung mauni gisulti ni Master kinsa man ang mastera ng inyong gisunod-sunod mga buanga mo. Ba? Bugat na brethren pero na mas Biblia magsukway na sa mga ngabil sa Proverbio 19:1 gitawgon magbuang. Tinuod. Di kung buang na giingon na din nato buanga mo kay nagsukway na mas mga ngabil. Pabati gani ang sulti ni Master og ang PEDM ba nga magwali. Nangaupaw na lang mo diha sa pag na may iyang ipang-recruit brethren nga upaw na ato brethren kita po dapat na maupaw pero matay atong katarungan maupaw makigdebate ni sila sa atong mga upaw brethren unya na po ilang upaw samot yun silang kaupaw buhok ra nato diri brethren ang naupaw pero ang katarungan wa gyud maupaw ngano tod kay si Master ay motubag niya atong patalingugan sunod na wala na ilain ko namuyagyat sa kinatibok ang sunasod ang rally lang sa BBCN ang tao maminaw at ang tagadasdaton kayang tagwali meron mo ang Biblia at wala magwali ang BBCN walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong sayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ito ha. Ang PBC, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Hindi manuhali ang PBC, basta ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro. Ibuok sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break, science, o break, nakita na to, PBCM lang ang magawali. Diya mo mamati. Na PEDM na. Kini makarayo. Tabag ako no. Yung sa una ra. Kabalo na mo sa akong baog sa pagpanubag. Ito yung gisigutan ba kang Bendilio, brother? May manto kay si Bendilio man. Kuha man yun. Latipak man yun si Bendilio. Na ang question na mo, kinsa mang tong tingog kang brother eh? Iba tingog na ni Master mga kaigsunan nga nakasinati sa tingog ni Master. Naasa ko na ipagpamati sa magwawali sa PEDM, dili oy PBCM usa ay mog hinangal. Para ato ipakita badron gi hagwa nato word for word badron gawas nga madungog atong gitali badron nga mabasa nato ang istorya gyud ni Master. Okay, basahon nato Reverend nang gisulti sa magtutudlo mao ni tinuod na wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibukan sa nasod ang wali lang sa PBC ang tao maminaw klaro kaya wali sa PBCM ang tao maminaw dili sa PADM kay ang pagabatbaton sa iyang pagwali sa PBCM primero mao ang Biblia
kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lag-unsa para ikasumbong sa iyang pagwali nga libelos dili. Ikaduha kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado kay dili man muwali ang PBCM o basta-basta na lang o nga magyaw-yaw-yaw kadiha nga wala kay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica. Busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXQO, DXIM ug DXCO. Oh, klaro kayo sa PBCM lang nga magwali. Unya ningon pagyud po din si Master Bradron nga kinahanglan nga isinggit daw kuno ang kaluwasan, nga ang kaluwasan naaragyod sa PBCM dili padim. Wow lang mo da. Nagingon nga kabaga ra ninyo naong ug sa Tagalog pa makapal na mukha. Nga itong patalingugan si Master. Kinahanglan nga karon panahon na isinggit sa PBCM ang maayong pinaugan o sa pagmisyon sa PBCM at nagtala sa mga maayong to ay mao kala ang mga prinsipyo o kolekta sa PBCM ang ihatag sa Diyos taos nakasabot pa mo sa prinsipyo ang sabtan kung atong tutup. Nakita nato nga mo kuno isinggit ang kaluwasan sa PBCM sa atong pagmisyon. Unya, sa inyong misyon, PBCM, padim na kinsa mang mastira nga nagbilin sa tingog ninyo, beasa. Kung doon naman, tingog sa tiki kanang inyo ha. Pero ang amuat, tingog yun ni Master. Moora na'y mubungkag diya ninyo. Nya, para maklaro, Bradron, ato pa yung detail, Bradron, pinaagi nga mabasa, Bradron, atong basahon, Bradron. Okay, basahon na ito ang pahayag sa magtutudlo. Mauni, busa, kinahanglan nga karong panahon na, isinggit sa PBCM ang maayong kadaugan. Dili sa PEDM, Bradron. Bot-bot mo itong PDM. Naghimuhimo lang istorya. Mao sa pagmisyon sa PBCM. Di po PDM yapon. Pagmantala sa mga maayong gahom. Kay mao kana ang mga prinsipyo o kalagdaan sa PBCM nga gihatag sa Dios sa tao. Nakasabot ba mo sa akong gisulti? Sukma tuguran ni Master. Inyo bang nasabtan ang akong gisulti? Oo. Ingos, Master, nakasabot ba mo sa akong gisulti nga kinahanglan nga karong panahon na isinggit sa PBCM ang maayong kadaugan, mao sa pagmisyon sa PBCM, pagmantala sa mga maayong gahom kay mao kana ang mga prinsipyo o kalagdaan sa PBCM, dili sa PADM. Ingon des Master, nakasabot ba mo? Ang mga bugo, makasabot. Ikipangsunlan na mas demonyo. Muna ang matinaw, mga mahal namong tigpaminaw. Nakaron, mismo si Eric Camos, Bradron, anak ni Romy Camos, Bradron, nakabalo. Nga sa ilang pag-ampo, giapil na nila tong ilang gitawag, Bradron, og kaluhan ni Princess. Nasayod si Marjon og nasayod ang magulang kay gisultihan man kay didto man ni siya gikan sa PADM, Bradron, sa kamulo pa nilag muntar. Yatong patalingugan ang gisulti ni usa sa mga ministro sa PBCM, si Eric Camos. Giklima na nila god nga sila tinimbrihan nya ang pagampo kuno nga gihatag nila kanang pagampo sa PADM para kuno na sa mga tinimbrihan. Giklima na nila nga sila kuno yung mga pinili kuno. Nya karon mismo ako mga igsoon hebalo ana nga ang pagampo sa PADM giusab na. Sila ko mga igsoon gikumbinser kisa gyud mahibalo nga akong amahan membro gud diha gud kaniadto nga naglihok pa na sila sa Danau pag gina sila nagparehistro. Nangkumbinser man sa sila kana silang grupuha. May pakopya og bagong pagampo daw kuno para sa mga tinimbrihan. Nya kay gikarga pagid ang adapted ni Hermogenes Macarayo utong ilang adapted nga nagpangalan og Princess Angel Jubinic gikarga sa Princess Angel Jubinic gikarga sa ilang pagampo. Nya di mo do kay gikarga sa pagampo maampo na karon. Ya sa Biblia kay mahigpit man na nga gibawal na sa Biblia kay mismo si Juan nga Revelador sa Pidadayag 22:9 gisanta man gani si Juan nga Revelador kay gusto unta siya nga musimbad tos manulunda or muampo. Gisantas manulunda nga maura daw kuno ang simbahon ang Dios lang. Unya Dias Colosas 2:18 gibawal man gina diha nga di kuno ka magpatikas kay naman digyoy mga tikasan.
nga pinaagi kuno sa pagsimba kuno og mga manulunda. Muna siya nga kana sila gikarga silang pagampo di mudo. Kuan na sila maampo na ginila karon. Di mo na mauang itudo ni Master, gimatod pa ni Master sa iyang pag-ibanghilyo sa una. Tanan nga nakadawat sa iyang pagampo nga iyang gihatag. Mubalik kuno niya, wa man igna nga doon na pa'y pagampo nga lain nga dawaton sa tao. Mo man na siya karon. Dako man ang questionable karon. Kuan po na dito po na kuanan pod nga kana siya gi-release ng mga pagampo nga bag-o sa PDM sa ilang pag-reservice. Niya wa may lain nga utok pod ana kana mang nagpa-medium spirit pod nga diha kuno ni sulod si Master kana si Alejandro Badira. O diha man gikan pod nya kay ang mga tao pod taon nga wa poy kasayuran pod taon mo tuo la pod di perting ilara ini ako dili man ni ako pagsakit kay nagsulti ra man ko sa tinuod ani maski ako gani kumbinser pa gani ko sa akong amahan kaniadto gipakopya ko di man kumukopya kay ang original nga gihatag ni Master iya man gikan dili man gikag tao nga tinumok-tumok Atong napamatian, Bradron. Oh, kay dito, Bradron, doon na nanay tulo ka katri. Kang Master ko nitong isa, kang princess, Bradron. Ang isa katong ilang muntar nga giapil na sa pagampo. Kita mo na mga mahal mong tigpaminaw. Ni samot na gigkabuang ba kayo nagbag-o nagkaluwasan dito sa ibabaw. Ito sa gitawag nila katulon ang gidakon sa kalibutan, Bradron. Nakita na to nga ang kaluwasan ba sa tao anas bag-ong langit o bag-ong yuta nga katong ilang giingog tas ibabaw dili na. Mo na nga sundan lamang ninyo para ipakita namo gyud ang kompleto nga kanang bag-ong mga langit o bag-ong yuta dapit na sa katawhan sa Dios nga diha ipahaluna katong bag-ong mga langit wa na sa ibabaw niara sa yuta. Busa among gipanghinaot nga nakasabot ka mo o nasabtan ninyo, wala kami laing tumong. Wala kami laing tumong ang pagpasabot o gidya ka ninyo. O biabot ng mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo. Dibayan Master Tomas, di inisinyo, kini ang inyong alagad. Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalausap sa kauban ng mga ebanghelista. Kiniusap si Brother Raimundo Ribas. Usab ang igsoon Brother Marcial de Leon. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.